striper na mupa siya at nanbala gikan sa Barangay Mabini, Surigao City, Jonah Yube. Kini nga pesa para ni sa mga tao nga sobra ra mahigugma. Ug lahi po, sila rin mismo gibuang sa ilang gituring nga barkada. Nagsugot ang tanan, sungat ako imong gichatay. Misamok akong kalibutan ug nabuang nganong gitagaan nakagdalan. Dili na ko ikalimot ang kamatuoran nga sarang katugay na akong pagtubay. Mahulog ko ug wa ko kabalo og kining tanan tinud-anay. Kaingon pa nila ayaw palabi sa inanang nga sitwasyon na kay wa ka kabalo ug mahulog ka anang tawhana. Andang ba siyang musalo sa imuha? Hindi rin tayo sa huli. Aawatin ba ang puso kong ibigin ka? Sa sinugdanan sa atong relasyon, maayo pa. Iyon-ingon pa, nagkaon na ka. Kay ikaw, pagpasagan, anilaw ako para sa imuha. Nasobrahan ko sa pagsalig sa imuha, kay ako kung seryoso ka. Pero dako, akong pagkatingala, nganong nabago ka. Sa una, nagapangutana pa ka, kung nagkaon na ba ko. Okay ra ba ko? O ay tawag ko ibaynok, ikaw ang kinabuhi ko. Dito na ituod, mawala ang linya nga ikaw ang buhay ko. Kay kaatay, nabiktima ko. Maudi ay naperte ng kabugnaw ang imong pagtagan diri sa buang. Nabuang na puday ka sa iyaha. Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Umiiyak na lang palagi. Gusto ko nang lumisan. Nanood ko di ay na mapili na lang karon ng mga taong matarong. Bisaan pa ka habang kinaunsa, di ka mamiya. Matakan o dili ko nimo inisan. Pero nakalitan ko sa akong nahibalaan. Maudi ay nabugnaw pa sa ayos ang imong pagtagad sa uwa. Maudi ay nagalamay-lamay na lang kas balay. Kay tuwa na ka sa ilang balay. O bakit ba kailangan bang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan na ayusin natin to. Tunay na ko nakabantay ugod sa Diyos mong duha. Sukat na katong lihaton ko nimo. Uman siya nga pertili mong lipaya. Pero maski pili na ako ang maghilom kay basig katong tanan bakak lang. Kabalo ka unsay masakit? Gihimo ra ko ninyo og tanga nga murag wa ko'y pulos anang kalibutan. Unta, magprangka na lang ka. Nagigil na ituot ako imong tuyo, kundi siya. Aron di ko mahimugbuha nga gahantong nga tinuod ka. Abijit ko, nagaduol ang kaniya para sa tuwa. Kapanti lang pud ko kay barkada ning duha. Anong sa tanan na ang ikaw Di ba magutlan ng konsensya? Pasensya na kung nakita niyo sa iyaha. Ang wala sa kuha kay bisag bali-balihon panihon ning kalibutan na. Ikot ni pariha. Sa pipilang kaadlaw, ikaw wala na sa kuha. Ako nag-move on og focus na lang sa eskwela. Ug sa wala tama sa isa ka gabi una. Ikaw, nag-text ug mingon na makibalik sa akuha. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Ano ko balik makakas akuha sa imo
duha. Ug malipayon ako nga wala na ka, kay tuwa na ka sa iyaha. Unta, kabalo na ka, kung unsa epekto sa tanan nimo gihimo sa kuha. Ug salamat sa tanan, bisag dili na ako. Bisag ipuli lang ko nimo sa akong amiga. Ano ba